Aga na po niya mong recipe karon para panito. Guys, kami na sanduharo ni Arce guys, kaya among kauban si Neymar guys, napay sa tinggibiyahe niya guys. Mangyana guys, nga sa iyang pagbiyahe karon nga, tagaan sa mayang kondisyon, siya sakit na nga siya sa biyahe guys. Kaya kami ginagawa karon. Chat guys. Hello guys, kami rin duha karon guys kay among isa kauban si Neymar guys. Dura gi importante ang gilakaw, nagbiyahe sa gud. Kuala po guys siya nga kisa siya pagbiyahe o ay pagdagan, then kami rin duha karon guys. So urot na mo ni guys, wala kami rin duha. Okay ba? Parehas tayo. Okay, urot ni urot. Ang bili na ni bukog. Okay guys, mag-aon na mi guys. Okay, nga na mi. Ah! Ini yang lumiyagan dia. Ini yang lumiyagan kan? Lumik kam cemta no. Tahu. Nah guys. Sadap nih guys. Lamig na mayagan. Tahu. Oh. Udah. Tilaw ko na sinugbang isda. Sarap. Kaya ko ah. Sinugban na nga sirit guys. Lamig ini. Napo may sasawa no. Lamig eh. Halang eh guys. Sabaw sa lumiyagan. Lamig ini guys. Sinugban eh. Lumayagan. Ambil kayo. Sarap kayo. Magluto mo lumayagan guys. Ayaw niyo pag subway guys. Ang iarang luga mo sariling iluto guys. Para na di siya mugahe. Humok siya. Sabuan yung utro guys. Pag hubas ng sabuan yung utro. Mana mugahe guys.
Wala sekreto ni guys. Grabe ang halang. Dami. Ah. Guys, sarap guys. Lumaya yung atak, lumaya guys. Hmm. Masuk. Ini atas lumaya guys. Sarap. Sarap. Oke, ini kan. Ugot eh. Guys, ini kayak tuh. Guys, dili kita mo morot guys. Dili may kutob. Kaya medyo daghan mo sundan karon niya. Duha ra ba lumigo. Wala ko to kauban ito tulos ni Iba. Guys, salamat kayo sa naglantaw sa mong video karon. Oh guys. Sa wala pa naka-subscribe, mag-subscribe na mo kay mabuhat pa yung video nga daghan. Bardo, salamat. Bye-bye.